Kasaulugan sa 40th Udyaka sa Panglao 2025 naghulagway sa pagtuo, kultura ug tradisyon nga mo'y mihatod kanila sa panaghiusa. Ani ang report. Mas naila ang Panglao Island sa Bohol sa iyang wide sandy beach tungod niini gila kining jewel tourism sa Bohol. Gihulagway ang kasaulugan sa Udyaka sa Panglao nga mo'y labing karaang festival sa Bohol nga gilusad niya tung tuig 1985 isip halad sa kapistahan ni Senyor San Agustin Agosto 28. Napo ka mga contingent ang misalmot gikan sa mga barangay sa Panglao. Napuno sa mabulokon ug maanindot nga mga props nga giubanan sa pagsayaw nga gidiyugan sa mga musika. Gikan sa street dancing hangtod na sa ritual showdown misayaw ang mga contingent. Midaog ang Barangay Libaong isip dance and choreography sa street dancing o ritual showdown. Matod ni Panglao Mayor Edgardo Arcay nga dako katabang sa turismo ilabi na sa Panglao nga usa ka inilang destinasyon sa nasod. Samtang nagsaulog ka sa Udyaka sa Panglao alang sa atong patron Senyor San Agustin. Kini dili lamang gabi sa sayaw, kanta o kasadya, kundili usab pagsaulog sa atong pagtuo, kultura o panaghiusa isip usa ka komunidad. Nahimo na karong usa ka first class municipality ang Panglao gikan sa pagka fourth class municipality kaniadto. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Abella. Balitang Bisdak.